sa namin din sa Tulyok, no? Aban sa mga katropa sa crime watch, kusgan. Dali kay maulahi mo sa nalangin. Ladies and gentlemen, Hari! mid in ko ano siya, mid in Sindangan. Naka partner sa mid in Orquita, mid in Dulapo. Bro, mo ni ang native nga pagkaon. Budol fight. Sabi budol fight. Wala pa nan. Atong idupon atong pagtagsa. Sige, pusa. Lang sa pag-ampo nining atong pagkaon. Labing gamhanan nga Dios nga tagiya ikaw sa nang kinabuhi o Dios nga naa ikaw sa kitasan sa mga langit niining taknaa indapit sa kahaponon ining barangay Tulyok. Ginoo ikaw makiguban kanamo karon sa among pag nagsalo-salo ni ining pagkaon grasya nga imong gihatag sa matag sa kanamo nga makabaton kami kaligod kubaskod sa imong panglawas sa Dios. Salamat ni ining mag-andam sa mga pagkaon labi na gayud ikaw Ginoo nga mao'y maghatag ni ining pagkaon sa among kinabuhi. Mabangga ba mo? Dali na mo. Bahala mo ka. Si kaon. Ano tong kuan? Si kaon na. Ako na mo. Lapo na. Mo ni mo pagkaon din Budol. Wow, sarap. Dara. Budol ray. Bro no. Magpako bakal ina. Ani sagup katot. Ay kilid-kilid. Sige na. Hoy. Dali na mo. Kana ni mo palala bro kay mo. Wala niya na muli na sila. Ay, budol man budol. Dara yun. Mas mabanan Ay. Bro, ay. Lagyan mo. Pakin lagyan mo. Ano na mo? Diya na sa ano. Dali. Bo. Ay, dili na lang. Ito ba? And that's your Ay, kuha na to. Utan han. Utan dia ba? Idala diri. Yung mo. Enjoy kayo. Wow. Karon dito Berto, karon na. Mga boys, maghanap na lang kayo ng ano. Budol na lang tahan. Okay, Palibot lang na. Kuanta ka na. Budol lang to, budol. Boys, Nami sudan diri na. Very good. Luto pang bahay lang ang sudan. Budol fight. Yes, Budol. Plato ni mo. Cellphone bi. Blessing ni galing. Goals the all goals. Muna na lang mo? Muna na lang mo? Di palingon ko kanang sawa-sawa. Mutik na lang ko dito. Sunod meeting. Sunod meeting na lang puta. Sunod meeting. Muchat lang ko. Ano to? Okay. Uy, thank you. God bless po. Sunod buwan na na. Ngayon ta. Na. Ako man atong anak naman. Ina babaon lang kuan. Mabuhat ang anak eh. Ay boy. Ay kasamok-samok. Sige, pangitang wala. No? Nara oh. Nagay gusto ko. Uy, lami kayo ang gusto. Gusto. Ano na po ibe? Nana? Yeah, thank you Lord for this blessing. Asa naman to imong nagagaling? Unsa man ni? Ngayon ta, mga on. Amo ni isda ah. Magdupot tayo sa inyo ni Luang. Ano ko to? Amo ni hinukad. Mga on ta, mga on. Ibo kaya. Hinukad ka. Budol lang tani. Ibalo man ko nga gipanggutom na mo. Akadahan kasi itong kanan eh. Ini mo tabang. Kabalo jud si brother. Kamu da maglangoy-langoy dito, di ba mo gutomon? Kuan ni nako. Uy, lamin tani pure mais mo. Basta ang luto Lami nga. kang mais niya na. Maligo na po ta sunod. Aham tani. Hindi mahurot. Di man ba? Ito na po si Melin. Melin. Tayo mo, Melin? Ha? Wala mo na yung ano hindi nga. Wala. Kung ginagawa tubig kay kana. Hinabada ka ko ina pwede kay. Naon. Layo ra pa tong kita do. Hindi mo kayo? Sabi niya.
Bakit niyo tawag ng baldo? Naluluto ano eh. Kupkup na, kupkup! Ay, yung mga daga. Asa naman itong mga bata ah. Nalaman sa tapa sila. Hindi ko ano. Yung bata tuling. Punta ko ba sa ba? Ay, yung dalaga ah. Ay, yung dito po. Ay, kuno to kay ang mga bahay ba gigutom ka niya. Karon niyo oy. Ang pagamo kan dira mo naman. Namay ko niya. Utan mo ka ulaw. Namay utan. Unya ka ulaw man. Namay utan niya. Video man na yan. Ang dami na ko ng vlog. Kitang-kita si Paul talaga. This is the moment. Hindi ka matas na.